Kabataan sa Mandaue nagkompetisyon paghimo sa mga sikat nga delicacies sa syudad. Ulos mga estudyante sa nagkalain-laing eskwelahan ang mipreparar sa nagkalain-laing pagkaon gikan sa lamian ug kinaham nga masariyal nga ginama gikan sa mani ug itlog. Ang lain-laing klase sa bingka adunay with biko, itlog ug bingkang kabog. Ingon man ang tagaktak nga talagsaon ug makalingaw ang proseso sa paggama. Usa kini sa mga kalihukan subay sa Charter Day celebration sa syudad. Especially kung manglarga na sila sa gawas o sa manggali na mayong taga Mandaue ka, kibaw ka muluto aning mga produktuha. Proud to be Mandaue, hanon. Kaya para makaibaw na sa may gamay o kung saon niya, o kung sa lisod ba siya or dili. As them no nga elementary pa mas maayo gyud nga ato gid silang tudluan ug unsaon pagluto at least kay baw gyud sila because they are Mandaue hanons.